ta karon sa Boholiwod. Nata diri na. Tour. Nice day, guys. Nakita sa circle pa yung nawala. Halikan na. Halikan na. Yung ano, yung... sa Boholiwod. Kaya ha? Nilarga. Ito guys, kanina yun ka rin lagara. Ay, kompleto ang bata? Nagan man sila diri kita sila sa playground. Dili kabalo na ang kambal. Kabalo na ang kambal? Mau kayak bukod no. Ang picture ang dami na sa pagmuangan. Guys, ang view. Nice ka siya guys. First timer nga nakain sa Boholiwod. Huli ka din. Bante.